Para ni sa mga taong walay panahon sa pagbasa og Biblia, ako na lang ang magbasa para kaninyo. Paminawa na lang ninyo kini og sabta ang akong ginabasa. Dinhi sa sulat ni Juan, Kapitulo 3, versikulo 1, hantod kini sa 5. Mao kini ang giingon. Karon may usa ka tawo sa mga Farisiyo nga ginganlan si Nicodemo, punuan sa mga Hudyo. Kini miduol kaniya sa gabii ug miingon kaniya, Rabi, nahibalo kami nga ikaw magtutudlo nga nagagikan sa Dios, kay walay tawo nga makabuhat niini nga mga katingalahan nga imong gibuhat, gawas kung ang Dios anaa kaniya. Si Jesus mitubag ug miingon kaniya, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tawo magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Si Nicodemo miingon kaniya, unsaon sa tawo ang pagpakatao kung siya tigulang na? Makasulod ba siya pag-usab sa tiyan sa iyang inahan o pagpakatao? Mitubag si Jesus, sa pagkamatuod, nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tawo magpakatao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.